So ano kung pangutana sir, kana bang unang Pedro Kapitulo 2 versikulo 9, mao ba na siya ang royal priesthood? Ang 1 Peter chapter 2 verse 9 nagapunting kana sa royal priesthood. Refer na sa kanang ordained o refer na sa common priest. Pag yung tag common priest kadto ng mga binunyagan nga mga Katoliko or mga magtotoo ni Ginoong Jesucristo, nganong gitawag man na siya royal tungod kay we are adopted sons and daughters of God according to Saint Paul, Ephesians chapter 1 verse 5. So nahimo tang common priest sa dihang giadapta through baptism. Pinaagi sa bunyag kay ingon pa ni San Pablo na pinaagi sa bunyag nahiusa kita kang Kristo. Nga si Kristo mo man ang hari sa tanang mga hari. So pinaagi sa adoption nahimo kitang royal priest pero common. Nya kining maong gitawag og katawhan sa Dios. Nagpili ang Dios og kining kanang mga espesyal nga mga tao nga diin iyahang ordinahan or makadawat sa insaktong ordinasyon aron mamahimo silang ministro o mamahimong ordained priest. So maunang mga pari nga diin giordinahan aron mamahimong mualagad sa Ginoo. So kanang 1 Peter chapter 2 verse 9 refer ni sa royal priesthood, refer sa common priest o sa ordained priest. Common priest kita o nya pagkahuman ang kining ordained priest refer dito sa mga pari nga mga consecrated nga iya gyud sa Dios. Mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Ibisan kinsa nga naay ang mga pangutana, klarifikasyon, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa ug mapaningkamutan nato ang matagaan ug igong pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika, sa kasaysayan ug sa Biblia.